Kumusta mga bay? Welcome back sa atong channel. Atong lutuon karon inununan nga isda. Before nato sugdan, intro sa ta. Kung trip nimo ang mga ingon ani nga content, ayaw kalimot sa pag-subscribe, hit the bell button, like, comment, and share sa atong video. Ang una natong buhaton, hiwaon nato ang isda. So kani nga isda di ay ikog ni sa tuna. So napalit na to ni og tag 190 ang kilo. Palaban ta og bunal ani kay medyo gahi man ang bukog niya. Kaning duha ka ikog, usa ka kilo ni siya. Hinahinay lang ta kay aron dili ta masamad. Pagkahuman og hiwa atong hugasan. So dili na lang ni natukuhaan og kinaay og hasang kay ikog naman lang ni. Mao ni ang atong mga lamas, luya, sili espada, ahos ug suka. Kay nagsugod naman ang panahon sa Kwaresma, mao nang kada Biyernes maglikay gyud og kaon og karne. Mao ni nga karon gaon unta og isda. Kung naamoy kon diha, mas nindot kung mao'y inyong lutuan kay lahi ra gyud ang lami kung clay pot ang gamiton. So ihuwad na nato ang mga panakot, asin, suka, luya, ahos nya. Utangan po nato gamay nga tubig. Bukalon lang ni nato siya mga 20 minutes para malata ang iyahang panit kay video baga man isag panit. Atong ilunod ang sili espada unya. Utangan po nato gamay nga mantika. Mas nindot kung mantika sa pinakupsan nga karne sa baboy ang inyong gamiton para humot siya. Luto na. Ato na ning tilawan. Siyempre kung inununan ang atong sudan, di ginamawa ang mantika nga ibahog na to sa kanon. Then sa gulan na to og sabaw sa inunon. Then ato pong asinan gamay. Nya, lami gyud ni kung magkinamot ta. Comment down below kung inunani sad mo mukaon og inunon. Magbahog og mantika, nya magkinamot. Ang uban ani, instead nga asin ang ilang ibutang sa kanon, tuyo ang ilang ibutang. Salamat sa inyong pagtanaw ug pagsuporta sa akong channel. Hinaot nga naamoy nakatunan sa video nato karon.